pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na Naulian gikan sa kadlo kang asawa ni Flash. Chemical man siya. Bilakaw si Flash. Og nahibilin ang iyang asawa sa kwarto. Samtang si Rahim nakadawat og tawag. Og murag nangonsulta kung unsay angay buhaton. Og may gimando si Rahim. Balik sa asawa ni Flash, nagtuo kini nga si Flash na ang miabot. Busag isangpit niya ang ngaan sa bana. Apan usa ka buto ginamit ang silencer ug naigo sa agtang ang asawa ni Flash. Unya gihurot yun ang usa ka balang magasin sa kalawasan sa asawa ni Flash. Yatod na unta ni Sandro si Mary ngadto sa komunidad. Diyang nanawag si Flash nga nagkilak. Busa nagdali sila si Sandro. Ug mao yang naabtan si Flash nga nagbako sa patay ng lawas sa iyang asawa. Matod pa sa asoy ni Flash, igo lang siyang nakatalikon kay nagpalit og tambal. Mibanos pagsaka ang kriminal ug gipatay ang iyang asawa. Minaab si Flash. Balik ang Rahim, bitawag na si Jana. Nga nagpahibaw nga sa buto na ang adlaw kung kanus sila magkasal si Yusuf. May salabtuno na usab silang gipanagsultihan bahin kang Yusuf. Agresibo kayo si Jana apan misupak si Yusuf. Kay nagtamod sa ilang tradisyon. Apan alang kang Jana na insulto siya. Busa mikuha kinig armas. Magkari, iksuon. Niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Jana! Kiinsulto ko ni mo. Jana! Jana, ibutang ka ng armas! Ibutang ka ng armas! No! Dili! Jana! Jana, nahibaw ka ba? Kung sa kini mong gibuhat, ha? You will die, Yusuf. Hindi na mo bala! Please, Jana! Die, Yusuf! No! My God! Uso na! Basa na kayo ko! Hey! Ang barago ni Ang bini! Murag yun og tinuod nga armas, no? Abi ni mo og mamatay ka na? Pero pagkablit yun, tubig ang misirit og nabasa ka. Mailad ka pa di ay, honey.
Murag yung tinurog armas. Tuigan na din eh. Come here. Muna ko gawas mo dyan ha. Nahimuot ko. Nahimuot kay ko niya. Pero sa lang ilan natin, Mama Lourdes Mary. Paglakaw na ako ganiha sa Carmelite, daan na siyang nagmo nga gipanugnaw ko no siya. Ugma na lang ko no siya moadto sa ilang flash aron mo tunog sa iyang pasupo. Manoy Sandro? Manoy? Bago pa ba ni para nimo kining hitabo karon? Nga ingon ni atong hitabo sa kampo nga napatay ang inyo'y dinakpan ug diha gyud mismo patyasod sa inyong kampo. Unya, nasundan pa gyud sa asawa ni Flash. Daghan ang gubat nga ko nagyan, Mary. Klase-klaseng gubat batok sa klase-klase mga elemento nga kaaway sa balaod. Apan kining duha ka sunod-sunod nga hitabo. Lahi kayo kung itandi sa mga hitabo kaniadto sa kong pangherbisyo. Lahi ang nahitabo ni Hasam o kinikarong nahitabo sa asawa ni Flash. Sa giaso ni Flash nga rin ako, hanap pagkaayo kung muluksoden ko og kaugalingon kong konklusyon. Unsay puot mong ipasabot, Manoy? Tungod kay nagbanos-banos karon ang kaugalingon kong anggulo, bahin aning duha kay tabo. Pero way matago hangtod sa hangtod ug mahibawan ko raon niya kung kinsa kini mga tawhanan. Manoy, nagkainit na ang sitwasyon ninyo mga otoridad. Gusto ka? Kay para sa nako, nara sa tumoy sa among mga ilong ang mga kaway. Manoy, Ang klase ni mga tawhana, mahimo ra nga imong ikasulti matag adlaw nga tanan. Ug ikakuyog-kuyog pag ganin mo hapit tanang higayon bisan asa ka. wa ka ba batia og kahadlok? Mga matay ratang tanan. Parehas ang pataya. Swerte gani o swerte gyud. Hello. Good evening, Your Caronias, Pilipinas, sir. Yusuf? Nakasama ko ni mo, sir. Oh, waman. Padaw Miss Mary sa haya sa asawa ni Flash. Unsay haya sa asawa ni Flash, sir? Gipatay ang asawa ni Flash. Dihagid mismo silang kaugalingon. Mahal nga ala. Unsa man pagkahitabo, sir? Related sa terorismo, Yusuf. My God. Pag-amping taon mo diya, sir? Ang tanan magamping yun. Labi na mo diya sa Amerika. Ang Amerika mo ay numero unong target sa terorismo, Yusuf. Ibaw ka sa dana. O sige, yatag ka ni Mary. Ayaw na, Manoy. Taod-taod na tingali nga wala mo magdungog. Kidit. Kano sa mga kasla, Yusuf? Next month, sir. Sunod buwan. Oh, sunod buwan na dahil inyong kasal? Mary? Ayaw, Manoy. Sige na lang. Ipalihog lang kong ingon. Congratulations. Congratulations ko na, Ingos Mary, Yusuf. Palayo ko ingon, sir. Salamat. Okay, sir? Okay, Yusuf. Amping sa diya. Bye. Oh, Mary. Nagpiyong ang iyong mga mata. Nagrosary di siya. Sunod na ko, Mary. Oh, Manoy.
Major Sandro Santa Cruz. Manoy, kadiyot lang. Kanang bago umiabot, si Mr. Rahim Jamal. Mr. Rahim Jamal. Nabalita lang nako sa radyo. Then, taod-taod niya na. Mityon in ako sa TV. Ug nakita nako si Flash. Nakita nako ang makaluluoy nga talan-awon ni Flash. Oh my. Oh my Almighty King Allah. Madre, Sister Mary, good evening to you. Kumusta ka? Good evening, Mr. Rahim. Ikaw, kumusta ka? I'm fine, thank you. Pero pagkakaroon isip usa ako ka Pilipino, nag-uol ako sa nahitabo ni Flash. Nahibaw naman mo nga amigo sad nako si Flash. Parihas ni Major Sandro. Ni ako, gusto ako motunol sa ako pahasubo ni Flash. Dali, Mr. Rahim. Thank you. Thank you. Ikaw, Sister Mary. Dinilang una ko, Mr. Rahim. Niay ako mga higala. Magsulti-sulti lang una mi dinhi. Excuse me, Madre. Ang imong amigo nga ako manghod si Yusuf. Kasluno na siya. Usasab ka Pilipina Muslim ang iya na mapangasawa. Excuse me. Nahibawan ako, Mr. Rahim. Nalipay sab kaayo ko sa latest nga balita sa akong higala. Okay, kuyog na ni Major aron magkasulti mo si Flash. Thank you. Let's go, Major. Mubalik yun dayon ang nahitabo dito sa bulig sa Buanga. Katong pangos sa mga rebuilding Muslim nga buot untang mapatay na ako. Kung makakita na ko ni Rahim. Thank you. Salamat sa mga pakasubo. Salamat kayo. Thank you. Major Santos Santa Cruz, sir. Flash. Niya si Mr. Rahim Jamal. Dawata ang kinasing-kasing nako nga pahasubo. Flash. Bisan ako magdahom nga mahitabo kini sa imo wife. Gikasubo gyud sad nga ako mahitabo kini sa imo asawa Flash. Salamat. Daghang salamat, Mr. Rahim. Lingkod pa niyo. Excuse ka Mr. Rahim. Asa ka, Major? Nasabang ako mga kauban. Duolon ko na sila. Pagsulti-sulti mo sa Flash. Flash? Yes, sir. Ako lang may abi-abi ni Mr. Rahim. Excuse, Mr. Rahim. Sige lang, Major. Kapten ka mo. Pwede mo lingkod, Flash? Lingkod. Lingkod, palihog, Mr. Rahim. Thank you. Nako pangutana sa imuha kung mahimo, Flash. Unsa ka na, Mr. Rahim? Wa gyud nakakita kung kinsa nakapatay sa imo wife. Wa gyud, Mr. Rahim. Sure. Sigurado ka? Wa gyud, Mr. Rahim. Wa gyud. Coffee, Mr. Rahim? Thank you. Thank you, Plus. Nag-uol ka, Plus? Well, bisan si kinsa mag-uol gyud,
Mag-uol yun kaayo. Nganong nangutan na paman ako. Bisan gani ako plus nag-uol usab. As a soldier plus as a soldier, mag-expect ka nga daghan maamo. Daghan mapakam. Again, my deepest sympathy. Plus, gikasubo na ko nga dili ako kalahutay og dugay like this occasion nga magbilar og dugay. Magdugay matug kay dili ko kaagwanta. Major Sandro, abin ninyo hubakon ako. So again, ako kasing-kasing nga pasubo plus. Thank you, Mr. Rahim. Una ko sa imuha, Major Sandro. Sige, Mr. Rahim. Salamat sa kayo. Pulos na kita mga Pilipino, Major. Okay. Naginusara si Rahim, sir. Nasudlan ang sektor sa militar sa mga elemento flash. Kung tinuod man ang atong pagduda bahin ni Rahim. Natural may mga kauban siya nga may apil pagbilar karon sa haya sa mga asawa. Mausap. Ano magkinahanglan pa man siya og kauban siyang pagani. Maugyot. Flash, kayo ko palihog sa dapit nga gipatay ang mga asawa. Palihog, Flash. Sa akong banabana, sir, pag-ablig ko sa kriminal ng portahan sa kwarto, giposida yun niya akong asawa. Ano nila magasing kitong tabang. Sir, masig yung mga kama na ilang sa kama? The cellphone, Flash. Oh, cellphone ka sa asawa, sir. Good. Basin naggamit kininiya og nakuha ng picture ang mipatay ka niya. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng tulo na galing sa binti. Maggali, iksuon. Dapiton ko kamo sa pagsunod sa uban pa mga sumpay. Nining lahi na tong sugilanon nga naguluhan. Si Sheriff of Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Goliantes Gomez. Director Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Summer.